Kalamig ginin yung das magano yan sa may manakay mo dili. Sakay. Naara man na. Nganong imo man ang gibuak? Ingon ka para nasa tong kaugmaon. Ganino para sa tong kagmaon. Ngano gay imong gibuak no? Napta naman pagkaugma. Di akong gibuak. 50. 100. Naunsa ka gimo? Ay, nag-ipon ko. Ay himala kay nag-ipon na. Sa una, di biya ka kabalo mo tigom. Nagbago na ko ron. Aw maayo noon, kay nagbag-o na ka. Sa una, imo ra biya kong biyabiyaan, kay sige ra ka pambabae. Balik-balik ano yung importante, nagsugo na kong ipon. Para asa man daw na imong giipon? Siyempre, para sa kong gagmaon. Ay yate, para na rin na sa imuha, wa ko'y labot. Dili para sa tong gagmaon. Ay maayo, para mahibawaan na to ba? Sige, mamasayros ako kay panan ako ikadungag ani. Dako kay milagro ni mo ronda. Susay, matar ako. Hindi kaya ako ra isa na masayro. Murag dako kog income ani ron. Ako kung nakauna ato, pre. Dili lagi kami nakauna. Kami lagi nakauna ato. Naa na po ni mga dungol, oh. Nagkuyog na po. Ya, masayro kaya? Ay kung kuya-kuya ha, kay magulang pagkagnaong sa kuha. Adios, pre. Maguwang pa nagkagnaong siya, ha? Ikaw may ging na to, pre. Dili, ikaw lagi. Ikaw lagi. Naglalis na po mga ugok, oh. Ikaw lagi gig na niya. Ikaw lagi. Ikaw lagi. Buka ninyo, ay asa man mo mga to? Unong utana sa simuha, oh. Adi, ikaw may gipangutana. Ikaw lagi. Ikaw. Kalamig ginin yung das magano yan sa may manakay mo dili. Sakay. Naara man na. Nya asa man mo? Downtown rami. So, sabay pa. Alangan, sabay may sakay ron. Dali na, 50-50 mo. Ikaw na, pre. Dili, ikaw lagi una. Dali mo, baka nagdali ko. Hindi, ako dali una. Ako yung una. Ako dali una. Ako na lagi. Ako dali una. Ako lagi. Ilaw na kun mo. Ikaw na. Lab. Oh, sayo lagi ka nakauli. Ay, naka-income naman ko. Baka ako naman isa na masahiro dito, ah. Good boy na daw kay kung love ronda. Kisa ko, bi. Sa aping lang. Asa mo to ako na nakansya, Dre? Ay, daraday. Ihulog na po na mo sa imong lakansya. Ulap ni, para radyo ni sa itong kaugmaon. Uy, love, nanong imo man ang gibuak? Ingon ka para nasa tong kaugmaon. Ganino, para sa itong kaugmaon. Ngano gay imong gibuak, no? Napta naman pagkaugma. Di akong gibuak. Ay, galasgaw ni mo! Wadyo kay pulo sa pagbahan na ba?